Okay mga pinanggan ako mga kiksunan, malipayon nga pagpakiguban ka ninyong tanan karuning lang yugto no sab. Ning atong tulumanon, tingog sa paglaom special edition. Nga magatagi kini sa pulong sa Dios kanan ay kini pinagiso sa ka Sabah School Quarterly Lesson nga naplastar kini pinagiso sa Sabah School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mga pinangga ko mga kaigsunan, ang ato pagdugukan karon ang uluhan sa mong suheto is Matthew 24 and 25. Og sa dili pa mga pinangga na ko mga kaigsunan na ito ang paghimuon ng diskusyon karon, gusto na ko ipibalukan ninyo nga karong adlaw dili madayon ang 10th Thanksgiving anniversary sa Cebu City. Pero madayon ang dakong tigom nga paghimuon din sa St. Peter sa pahinungod o mag-fellowship sa haya ni Papa Nick Blanco. Kay namatay siya ni adtong Miyerkules sa gabi, Miyerkules sa hapon. Martes sa hapon, namatay siya mga kaigsunan. At atol gyud sa tuang kanang kaming da paduola gyud sa tuang anniversary. So tinhin na lang ta sa St. Peter Imus ang haya na adin ha mga pinangga ko mga kaigsunan. So I cannot say nga mga tutang tanan kay gamay ra gyud kayang venue, pero so doon na lang mga pagbati mga kaigsunan bilang kapamilya, no? Moray pwedeng mo adto. So gikasubo na ko ang tanan na to mga kaigsunan around Cebu City, around Visayas, dili madayon ang atong anniversary. Pero ang atong fellowship karong Sabado dinhi sa St. Peter. Okay, so alangan mo ingong kong pahasubo sa mga Blanco. Murag alanganin ko ingong pahasubo. Di po kong pwedeng congratulations sa mga Blanco. Pero tungod sa pagtuo ni Papa Nick Blanco nga wa gyud mo sibog bisan hangtod sa iyang kamatayon, let me say congratulations. Maura yun ang ako ikasulti mga kaigsunan. Kay nahimo siyang ihemplo sa tuang pagtuo, labi na yun sa pag-support sa buhat. O sa tanang tibok panimalayang mga Blanco, ang Ginoo magapanalangin kaninyo. More comment on this coming Monday, mga kaigsunan. Karong Monday, mag-hisgot tagdugang mahitungod nini. Okay, mga pinanggan ako mga kaigsunan sa pagpadayon. Dapito na to ang balang espiritu sa pagpakiguban ka na to. Magamputa. Dalaygon og balaan na mo nga Diyos nga ikaw sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa mga panalangin sa pagkikuban mo kanamo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Ginoong Diyos, ikaw magapanalangin unta pagpadayon sa tanang mga naminaw. Kaalaman langit nun ihatag mo kanila og kanamo usab aron among mapasabot ang pulong og ila pong masabtan ang imuhang pulong. Og among kinabuhian kini samtang magpaabot sa imuhang pagbalik. Ginoong Diyos, ubani po ang tanang mga sponsors, mga donors. Panalangin sila sa ilang panginabuhi, kauban sa mga listeners, ang ilang negosyo, tanan panginabuhi, panrabaho, o ang ilang pagtuo diya kanimo. Ang mga kawanin ng istasyon nga rin na play kining broadcast, panalangin ni po rin taon, o ang tanan nga naga prayer, naga ampo nining programa, o ang tanang mga kapamilya, tanang mga group discussion leaders sa Sabbath School, o ang tanang mga Sabbath School class members, imong panalanginan. Kining tanan ang magitugyan kanimo gilawman ng madawat o bas kapasyalo sa mga sala sa ngalan ni Jesus nga among maluluwas. Amen. Okay mga pinangga ko mga kaigsunan, padayon ta sa ito pagadugukan o pag-isgutan karon dini. Ato ni pag-isgutan mga kaigsunan kining punto mahitungod sa Matthew 24 o ka 25. Ang ato ang key text mga pinangga ko mga kaigsunan, makita na ito kini sa Matthew 24 verse 24. Sa New International Version, nagkanayon, "For false messiahs and false prophets will appear and perform great signs and wonders to deceive, if possible, even the very elect." Bisan pa ang mga pinili iyang mailad mga kaigsunan, mutungha ang mga bakakong mga misiyas, Kristo, bakakon ng mga propeta o mutungha, maghimo sila o mga dagkong ilhanan o katingalahan aron sa paglingla. Buhatong nila o mahimo, kung mahimo, apil pa ang mga pinili ilang mailad mga kaigsunan. So ato makita o ato mapamalandong mga kaigsunan nga sa panahon ni ining Kapitulo 24 o 25, usara man ni ka walihan mga kaigsunan ni Jesus Christ, gipredict ni Jesus Christ ang coming destruction of Jerusalem. Nga iyang gist compare
sa mahitabo pod sa mga katapusang panahon sa before mo balik si Jesus Christ. Ang Jerusalem, ang hitabo sa Jerusalem mga kaigsoonan, nahitabo niya itong tuig AD 70. Pero ang end-time events, nagapadayon hangtod sa atong kapanahonan karon. So, usbon ko ha, duha ang buot ipasabot ni Jesus Christ. End of Jerusalem, destruction of Jerusalem, at the same time, destruction of the world. Mao na nga itong pagadugukan. Si San Pablo aware siya nga sa iyang kapanahonan, he was in the end of time. He may refer to the destruction of Jerusalem, but I'm very sure he was referring to the end and the destruction of the world. Sa panahon ni San Pablo, matod pa niya sa Romans chapter 13, verse 11, "And do this, knowing the time, that now it is high time to awake out of sleep, for now our salvation is nearer than when we first believed." Matod pa ni San Pablo, busa karon mo na ning panahon na, nga masayot ta, nga panahon na nga magmatatang tanan gikan sa pagkatulog, kaya ang atong kaluwasan mas labi pang duol kaysa kaniadtong bag-o pakitang nituo. Take note mga pinangga ko mga kaigsoonan. Si Apostol Pablo ang mga apostolis, nagkahiusas ilang pagbati that the end is near. How much more sa atong panahon karon? Kung doon na manggaling nato karoy kanahan pang maglaag-laag sa kalibutan, because we do believe that the end is yet far, layo pa ang katapusan, mahimong di ta parihas og pagbati sa mga apostolis, sa mga kaigsoonan. Kaya ang pagbati sa mga apostolis, the end is very near. Sa ilang panahon na, ha? That's why ato ang author karon na gusto niyang i-discuss ang Matthew chapter 24. Ang Matthew chapter 24, naarin niya ang mga signs of the end. Ang conditions of world facing opposition, the abomination of desolation. Ang chapter 25, maoni how should or how should a Christian must live while waiting for the coming of the Lord. While in other words, preparation for the end of time. Gisgutan rin ang parable of the 10 virgins and parable of the talents. Atong makitaan mga kaigsoonan, unahon na to ang condition sa kalibutan nga atong gipuy-an karon. Matod pa ni Jesus Christ sa Mateo 24:25 sa NIV, "See, I have told you about or ahead of time. Tanawa, gisultihan ko kamo o sa wala pa mahitabo kining mga butanga." To make a summary, mga points by points mga kaigsoonan, ang nagakahitabo nga pinpoint ni Jesus Christ nga mahitabo sa ulahing mga adlaw is in Matthew chapter 24. Matod pa, "Many will say, I am Christ." Pag mahitabo na mga kaigsoonan, that means that is the end of time. Nanay magpaila nga sila mao ang Mesias. Magpaila nga sila mao si Jesus Christ. Another, "You will hear wars and rumors of wars." Makadungog mog mga gubat o makasaksi mog mga gubat. Mga kaigsoonan, ang ikatulo nagkanayon, "There will be famines." Dunay kagutom, dunay pestilences, dunay earthquakes. Kamatay og linog. Then faithful Christians will be lost. So, ang mga Kristohanon nga matinud-anon pagalutoson or pagapaantuson mga kaigsoonan. False prophets will deceive many. Because of lawlessness, the love will grow cold and marriage shall be despised. Kining mga puntuha mga kaigsoonan, nagakahitabo ni sila sa panahon sa mga apostolis. That's why Paul said, "We are now in the end of time, nearer from the time when we believe." Usually, we hear about these things in the news every day, di ba? Kadalaw madunggan na ito ni. Sukad pa kaniad to. So, ang end time mga kaigsoonan, taas kayo. That's why we call it time of the end. Ang end of the time, motong edge of the time. But time of the end is the span of time which we call the time of the end. Despite the great social and technological breakthrough, ang ato ra yung bugtong paglao mga kaigsoonan,
is the promise of Jesus Christ. Sa John chapter 14 verse 3, I will come again. Maurag yun na ang maong paglaom sa mga katawhan sa Dios. Nining kaguliang, kagubot sa atong kapanahunan karon, mga pinangga kung mga kaigsunan, ang ato ragyong gipaabot nga buhing paglaom ang saan ni Jesus Christ, I will come again. Mubalik ako sa dili madugay. Samtang si Kristo naghimo og siguradong pagsaad, mga kaigsunan, nga mubalik siya sa dili madugay, iya pong gipasidanan ang mga magtuto. Iyang gipasidanan ang mga tinunan. Nga ang kalibutan nga atong maagian, dili mo muhatag og kalipay. Dili muhatag og pakigdait. Ang ihatag kalisang, kalisdanan. Pero despite, lutson ka na, lusuton ka na sa mga katawhan sa Dios, busa nagpasidaan siya mga kaigsunan. Sa Pinadayag Kapitulo 13, versikulo 15, the beast is granted power to give, or the second beast is granted power to give breath to the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. The second beast, which is the United States of America, will revive the first beast, the papal power. Then they will combine together, combining all the nations in all the world to go against Christianity. Faithful Christians, not merely Christianity, but faithful Christians. So, if you are too a faithful Christian, then these nations will be someday against you. So, mingon ka nga, yeah, I'm loyal to the government, I'm loyal to you, it's all right, that's correct. Tama na siya nga mag-loyal ka sa gobyerno, mag-loyal ka sa pabunuan, because that was according to the Bible. Pero despite that the Bible is telling us that this government, kining umalabot ng mga wicked people na nagdumala sa panggobyerno sa yuta, mag-unite na silang tanan against a faithful Christian. Whoever will be a faithful Christian must stand strong for this. But how? Unsaon man, mga pinangga ko, mga kaigsunan. We need two things: knowledge and obedience. Duha lang atong kikinahanglan, kahibalo, kaalam o pagtuman, mga kaigsunan. Muabot ang panahon nga ang kalibutan mahimong daotan, wa nay kasuguan. Bisan ganig simbahan, magwali naman ganig, wa nay napulo kasugo. You see that? Ang gobyerno, di na mutuman og kasuguan, di na mutuman og balaod. Posibleng muabot na, mga kaigsunan. Di na tumanon ang rule of courts or rules of court. Di na tumanon ang hustisya. Di na tumanon ang constitution. Muabot ka na nga panahon, mga kaigsunan. Anytime buako nila ang rules of court, muabot na nga panahon. Hangtod magkaguliang makagubot ang kalibutan, and you should be knowledgeable. And ye shall know how to remain faithful by obedience. Bag-ingon og knowledge, mga kaigsunan, but pasabot, we need to listen and study the Word of God. Munag-ingon sa Revelation chapter 1, verse 5, blessed are those who read and listen. Ha? Bulahan ka itong naminaw og nagbasa og ang nagtuman sa basahon sa kasulatan, kaya ang panahon haduol na. Sunod, obedience. Live according to what we learn from the Bible. Ug unsay atong nabasa sa Biblia, mga kaigsunan, ato nang buhaton, atong tumanon. Dili nato na siya hatagan og ipalipas lang sa pikas daunggan. Si Sister Ellen White sa The Great Controversy, page 593. Matod pa ni Sister White, mga kaigsunan, nagkanayon, none but those who have fortified the mind with the truths of the Bible will stand through the last great conflict. Walay ni bisan kinsa apan kadto lamang, putpasabot, walay makabarog sa panahon sa pagpangluto, sa pagsupak, batok sa kamatuoran, walay makabarog. Kadto lamang, apan kadto lamang sila nga napalig-on ang hunahuna pinaagi sa kamatuoran sa balaang kasulatan, ang makabarog pinaagi sa konflikto
nga magpadayon nining kalibutan. Dili kay conflict lang, great conflict. Hilabihan kadako nga konflikto mga kakisunan ang magakaitabo sa atong kapanahonan. Brethren, wala magkomedya si Jesus Christ when he said there will be desolation, abomination of desolation to happen. Matod pa ni Jesus Christ, you go back reading the book of Daniel. Basahan ninyo ang book of Daniel, matod pa ni Jesus Christ. Sa Matthew chapter 24 verse 15, therefore when you see the abomination of desolation spoken by Daniel the prophet standing in the holy place, whoever reads, let him understand. Matod pa mga pinangga kong mga kaigsunan, kinahanglan makabalo mo og unsay naa sa pagpanghitabo sa lahing mga adlaw. Sama sa gibatbat ni sa Daniel 12 verse Daniel og unsay ang ginayoyo like in chapter 12, chapter 11, Daniel 8, Daniel 9 about talking about the sanctuary, the cleansing of the sanctuary, the judgment, talking about the rise of ang pagtubo sa little horn og unsaon niya paghugaw ang most holy place, unsaon niya paghugaw ang sanctuary. Kabalo ka ang sa sanctuary. Mga kaigsuunan, sa Daniel chapter 8, ang sanctuary na din ha, ang way of salvation, knowledge of salvation, the doctrine, the pure doctrine about salvation. O say, gihimo sa little horn, giguba niya, kikuha niya ang sacrificial, ang offering. Imbis ang kaluwasan pinaagi sa karnirong ayhalad, gikuha na niya. Diha na kaniya sa little horn ang kaluwasan, wa na dito sa lamb. So, kaning mga butanga magapanghitabo ni. In other words, gipasidan-an ni Jesus Christ that apostasy will happen in the last days prior to the coming of Jesus Christ. 21 verse 20 sa Luke. But when you see Jerusalem surrounded by armies, then know that its desolation is near. Sa dihang libutan na ang Jerusalem, di pa gubaton ha? But pasabot, laglago na ang Jerusalem. Buti pasabot mga kaigsunan, when you can see the signs around us now, when we will be surrounded with signs, but pasabot, desolations will come. Desolation meaning the trampling of truth upon the feet, huh? Or under the feet of these people who are against the word of God. Kung ilan ang giyatakan, kana ilhana na na that Christ is coming again, maobitaw ng malipay tanga ang abortion, giikuan na, i-ratify na, so wala na gyoy respeto sa kinabuhi, ang kaning gitawag o kanang diborsyo, dali na lang kaayo, ang kaning kaminyoon sa mga bayot o sa mga tumboy, gipagtabangan na sa mga nasod, maprubahan na, malipay na lang tani ana ang mga simbahan, i-impose na ang mga taxes, malipay tani ana nga naman, matod pa ni Jesus Christ, when you will be surrounded by the armies in around Jerusalem, but pasabot, hapit na mubalik ang atong Ginoo. Hapit na muabot ang atong Diyos, mga kaigsunan. Hapit na matuman yung saad that I will come again. So, buti pasabot, mga pinangga ako, mga kaigsunan, ito masabtan din ikaroon, nga ang pagdepensa sa kamatuoran must be done. The preaching of the gospel for the truth, the correct Sabbath, the true Sabbath, ato yung isinggit karong panahon na mga kaigsunan. Kaya nga naman, mauna ang ilhanan nga ni anata sa ulahing mga adlaw. Dili ta magpadaog sa apostasy, sa desolation, nga magakaitabo sa atong kapanahonan karon. Sa The Great Controversy, page 22, Christ saw in Jerusalem a symbol of the world hardened in unbelief and rebellion and hastening on to meet the retributive judgment of God. So nakita na ni Jesus Christ, mga kaigsunan, ang mga kaguliyang sa pagpangitabo sa kalibutan, labi na when it comes to religious matters. Ready for the judgment to come. Now, how to survive in all these kinds of trials, hardships, persecutions, desolations in the last days? Kung saan na ito pag-survive, mga pinangga ko, mga kaigsunan. Nakatag sa example, you look at the 10 virgins. Mga pinangga ko, mga kaigsunan, for your information. The 10 virgins in Matthew chapter 35, matod pa, dili ni sila mga unprofessed Christians. And to make this the story short, they are all professed Christians. Para madali, they are all Seventh-day Adventists. They are all Seventh-day Adventists. They have the light. They have the truth. They have the Bible. And they are living in it. The oil
represents, the oil represents the Holy Spirit. Both of them, all of them, have the oil, have the lamp, have the light, have the Holy Spirit. Doon na sila empowerment of the Holy Spirit. But the problem is, ingon ani mga pinangga ko mga kiksunan, the pag-abot yun sa tunga-tunga sa kagabion, huh? In the middle of the death of the night, oh wow, kung saan nga na pagkasulti, tunga-tunga sa kamatayon sa kagabion, the announcement was proclaimed, the bridegroom is coming. What happened? Sa ubang mga versions sa Bible, gingon, the foolish one said to the wise, give us some of your oil, for our lamps are gone out. Ang among mga kuha, napalong na. No, it's not. Pero according to the Greek Bible, nakanayon, the foolish one said to the wise, give us some of your oil, for our lamps are going out. Sa ito pa, niabot ang crisis sa tungang gabi, mga kaigsunan, dili tungod kay wa na sila'y kahayag, naa pa sila'y kahayag, mga kaigsunan. Ang problema lang, kay talipalong na, nagpidok-pidok na, blickering na ang ilahang, or flickering na, I'm sorry, flickering na ang ilahang kahayag. Kabalo sila nga flickering na, wala yun nila dungagi og oil, wala sila reservation of oil, mga kaigsunan. Ang mga foolish virgins, kontento na sila sa maintainer nga supply of the Holy Spirit. Okay na sila sa ginagmay nga supply of the Holy Spirit, mga kaigsunan, which in the fact, we need the abundant supply of the Holy Spirit in the last days while waiting for the coming of Jesus Christ. Kita manggod, mga kaigsunan, kontento na ta. We can sing, glory be to the Father, balaan, glory to God be the glory, maka-worship ta buntag hapon, because we have the Holy Spirit. So very minimal. Okay na nasa tuwa. But Jesus is emphasizing us to wait upon the Lord's coming. We need the bounty supply of the Holy Spirit. Don't be contented of a minimal supply. You must ask for the supply, the great supply of the Holy Spirit that comes from Jesus Christ. Dagko nga supply, mga kaigsunan, because we are to pass through the darkness of this world. Mulabang ta sa kangit-ngit ning kalibutana, sa mga kalisdanan, sa mga kaguliang, sa mga isyo, sa mga entrega, sa pagpangdaot, sa mga pag-unay-unay ng mga pagpanghitabo, mga kaigsunan. Kinahalan labango na to ni, and we cannot do it with our flickering light. Di na to na makaya, mga kaigsunan, using our nagpidok-pidok nga kahayag. Bagyuhon ka, palong ng imong kahayag ba? Whereas kung ang supply sa hulana ng mga Holy Spirit, kanang imong kalayo nga suga, bisan pagtayhupon ka na, o grabe kakusog nga bagyo, dili na mapalong, mga kaigsunan. Mauna ang buot ipasabot ni Jesus Christ while waiting for the coming of the Lord. Busa, mga kaigsunan, another parable nga gihatang ni Jesus Christ is the talents. Matod pa sa Matthew chapter 25 verse 15, and to one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1, to each according to his own ability, and immediately he went on a journey. So manin hitabo, mga kaigsunan, ayang gihimo, doon ay usaka parabol sa taka taong dato, kitagaan niya ang iyahang ulipon, ang usa 5, ang usa 3, ang usa 1 na lang. Kamo na sayod sa maong sugilan nun. Nga ang katong ang focus sa istorya tuas katapusan, katong isa lang ang talent nga gihatag, mga kaigsunan. Kaya wag yun niya gipalihok ang iyang talent, iyang gilubong. Pag-abot sa maong tagiya, asa man ang talent, ang katong gitagag 5 o siya napulo na, nitubo. Katong gitagag 3 o na kuana, na unom na, na duble. Ay mo ha, isa lang yun na gino, kaya wag yun ako nagigamit, kaya basig mawala. Gibawi, gihatag sa uban. The talent there is the gift of the Holy Spirit. Gikan sa pagkamatarong, gikan sa pagkamapailubon, ngatos kinaiya, pagkamapailubsanon, pagkamaalamon, kanang tanan ng talent, mga kaigsunan, that comes from the Holy Spirit. Buti pasabot kining usa ka tawo nga gitagaan og 1 talent. Buti pasabot kung tinto na siya nga nagpidok-pidok ang iyang kahayag, mga kaigsunan, wa gyud niya gamita para mudako
ang iyahang kaalam ug ang iyahang kinaiya mutubo siya diha sa pagkakristohanon. Never. Nabautismuhan siya, di mo kaog baboy, di mo kaog pasayan, mani mo na, diha ra gyud taman, wa na gyud mutubo. Pag ingog doktrina ni pagkaong itik to na mga una, wala mutubo mga pinangga ko mga kiksunan. Bisa kung sa doktrina ng ihungit nga muabot dito nga pwede na ni na apoy pastor karon nga nagdoktrina nga ang baptism of the Holy Spirit pinaagi sa pag sa financial aid daghag kwarta kay matud pa niya di mo pwedeng magwalis ming balita kun wa mo'y kwarta. So apil mo ani kay madaghan inyong kwarta. So muna daghang tawo nakabungbuang mga sabadista nang apil mga kiksunan kay mao daw na ang baptism of the Holy Spirit mudaghan ang kwarta. That is not the doctrine of our church. I would like to tell you that. Brethren, finally, si Sister Ellen White, sa chapter 6, page 165, sa Testimonies to Ministers and Gospel Workers, matod pa niya, God has appointed to every man his work. The lowliest as well as the mightiest have been endowed with influence that should tell on the Lord's side, and they should devote their talent to Him, each working in his appointed place of duty. The Lord expects everyone to do his best. When light shines into the heart, He expects our work to correspond with our light, to be in accordance with the measure of the fullness of Christ which we have received. The more we use our knowledge and exercise our powers, the more knowledge we shall have, the more power we shall acquire to do more and better work. Matod pa ni Sister White, mga pinangga ko, mga kaigsunan, ang Dios nagpadala. Nagpadala o naghimo, nag-appoint sa katao, matagtao doon ay buluhaton. Besan sa katong pinakagamay nga tao, doon ay buluhaton. O kanang buluhaton, iyan ang patubuon diha sumalas kaubuton sa Ginoo. Musiga na mga kiksunan. Putpasabot ibutang sa kamot sa Ginoo para mudako. And finally, pagyud, si Sister White sa Heavenly Places, December 9 na kanayon, if ever there was a time when we needed faith and spiritual enlightenment, it is now. Kung doon na may panahon na kinatag kahayag o pagtuo o espirituhan ng kaalam, dapat karon yun, matod pa ni Ellen White. Those who are watching unto prayers and are searching the scriptures daily with an earnest desire to know and do the will of God will not be led astray by any of the deceptions of Satan. Katong nagtuon sa Biblia, nagkinabuhi, sumalas yung natunan, dili mailad ni Satanas. Kahit sunan, sorry kayo, wala nagyutay time, usbon ako, dili man tuod madayon ang anniversary karon pero ang ato ang panagtigom kauban ko ninyo dinhi sa pagserbisyo karong Sabado dinhi sa St. Peter punerarya mga kiksunan na ilang murag chapel diya dinhi ta magkita karong Sabado dinhi sa Imo Street kung ako masayop. So alang sa kamatayon ni Papa Nick Blanco, our beloved father in the ministry dinhi sa Cebu City. So mga Blanco family, congratulations na si Papa Nick namatay diha sa kabot sa Ginoo. Wala mawala until Christ. Mingaon ta diya, yes, mingaon ta niya. Pero ang atong kalipay diha, he died in the Lord. Namatay siya diha sa kamot sa Ginoo. Okay, mga pinangga ko mga kaigsunan, usbon ko ang Ginoo magapanalangin kanin yung tanaw natay oras. Og sa ngalan na lamang kanimong akong kapamilya kan Jesus Christ nga atong great provider. Ako sabi niyong kapamilya nimong ulipon sa pagwalis ng balita, Pastor Israel Villaver the First magayon kanimo malipayong adlaw igpapahulay.